What's up mga kabisdak no? Welcome back to our YouTube channel. For today's video, i-prank na to si Inday Sheila kay ligo man siya karon sa CR. Liguan ko na to siya garina pagkahuman niya ligo. Para dili siya masuko, regaluhan na to siya og baratuhon nga sandal. So, stay tuned! Mahal! Unsa ka? Ligo! Ligo? Dugay pa ka mahuman? Dali lang! Oh. Kaya na ako'y surprise! Na ako'y surprise! Secret! So guys, i-ready na nato yung harina. Butang nato sa kabo. Tunuan ka mo. So, ready na ang harina guys. Set up na yung camera. It's a prank! So, success! Ilak man ka, bre! Uy! It's a prank! Anong masasabi mo? Kulang na lag-oven. Wow! Yung mata! Ano naman yung mata? Dako? Para dili ka masuko bahal na ako'y regalo si mga. Areo, dili na makita. Hindi ako makita. Areo, regalo na ko. Pero di ka masuko. Dili kay pusa na! Magtanong ka! Kabalo mo, masuko ka. Ilamos ha, ilamos. Kaya parabihan mong regalo. Bagong ligo. Ligo na po. Sorry. Success guys. Man. Mana kagrigo? Aptos di ako mata. Regalo para dili ko masuko. Unsa man eh? Free ha? Santa! Ganahan ko i-prank. Oy, kaya naman ni Santa. Nya. Okay lang. Okay
swerte kayo. Nagpalitan ko saya. Sorry. Madlab. Tanawan na dito guys. Oh, ang ulo. Dagan pa yung kaayo. Anong ulo? What? Lang, matanggal ba na siya? Mapila ka adlaw. Ba? Dibuhat mo na sa kuha. Limpiwa na! Limpiwa, dali ah! Ikaw man akong bukran. Dali ah! Kuandra! Ay, si Kuandra, limpiwa na. Dali! Bala ka dira. Ako! Ako!